Inyong Salamat. tanan, ha? Thank you, mga Mga kabrigada. higala, mga higala. Sige. Ayun naman, ato na nang i-prepare na eh. Ari ano? Isumbong kay Boy Nonoy kay Papa J. Sumbong na sugid pa. Good morning! Oh! Mga idol. Oh! Mga idol sa radyo. Sa Facebook Live. Oy, ang ato ang YouTube channel. Oy, YouTube ta. Pwede nang i-check ka, brigada, ang YouTube channel ni Boy Nonoy and Papa J. Yan. I-link lang na mo, ihatag lang na mong link sa inyo. Pero pwede niyo nang i-search ka, brigada. Pwede sila Boy ka-search. Nonoy, Oo. Papa J. Nan. Yan. Mag-appear na na sa dayot. Kung gusto nyong balikan tong mga previous na to nga mga Drama. Yara dito mga kabrigada. Correct. May mga title pa. Di ay. Oo. May mga title. Kag ang purpose na nga ton nga YouTube channel Papa J, para dira sila makakita sa nga sahi nga tao nga pinasahi sa tanan. Pwede nyo nang balikan kabrigada. YouTube channel ni Boy Nonoy, Papa J. Amala na, Boy Nonoy, then Papa J. Papa J. Pwede nyo i-check ka, brigada. I guess mga nata sa mga sobra pulo na mga Sobra videos para itong na-upload. Amat-amat lang na. More to come, more to come. More to come. Are you coming? Are you coming? Itago na lang ako sa pangalan nga Risa. Aha, Risa. Ay, may nga Aba gani, daw, Marisa. nabatian ko ang pangalan ni Risa, Papa J. Murag Nahidlaw nabuhi ako ka. magkote sa nga bunga ka sa Risa. Papa J, Boy Nonoy, 19 anyos pa lang ako. Ay, aba, kami-kami. Nakatilaw na ako, Papa J, Ay, Boy abaw! Nonoy. Ano ning Og natilawan? himaya. Ay, Ang dami agoy! na na. Agoy! Agoy! Nga aman, Papa J, Boy Nonoy. Kinigani, ang imuhang nanay o tatay, Papa J, Boy Nonoy, nga pertigid. Ka-istrikto. Kag ako na lang, Papa J, Boy Nonoy, ang mahambal na ko nga permanente lang ginaakigan. Abaw! May sarili kami, Papa J, Boy Nonoy, nga karinderya. Ang ako nanay, Papa J, Boy Nonoy, malate lang kog bugtaw sa aga. Sermon na naman ang ako ang makuha. That's why, Papa J, Boy Nonoy, pag hambal sa akong nobyo, nga mas maayo pa kuno nga mag-updanay na lang kami, ginhimo ko na, Papa J, Boy Nonoy, ang tanan. Para gid ninyong maintindihan, Papa J, Boy Nonoy. Para gid ninyong mahibalan. Amo niya. Ang mga natabo.
Unsa kini? Ano to, Nay? Ano, wala mo pa man nahiwa ang batikulo, no? Hindi ba lagi nang balta ka nga ipatsap ni mo ang isaw kay damo mag-order? Ako na lang, ako na lang. Nay, sorry gid, Nay, kay busy pa abi ko, Nay, kay isa pa, Nay, na napiyungan ko, Nay, kay nag-study ako kagabi. Tama ba, Port? Di na napagpugsan, Anong bata. study nga, kabalo ka nga daan, bawo ga mursingal si nanay mo di, kabalo ka nga daan, damo kita sang customer sa aton nga karinderya, tapos bawo mag-chat, sige kamuya ka tinulog-tulog, ano ka mo, matyagan nyo sa akon, ano ka mo, may med? Nay, Sige, ako na lang. Sige Ako na. na lang mo tadanan ko. Nay. Kanang paa sa baka. amo nang budlay sa imo, Roniel, kay ang sala sang bata mo ginasalo mo gid perme. Kabalo na magkagatong bata, kabitso-busy mo po na siya. Hindi! Ako na lang, ako. Bisan Kanin isip kon. pa na siya, pero kinahanglan magbuliganay bala kita. Buliganay sa aga, buliganay sa untog, buliganay sa gabi. Ano na nga ton nga pagpangabuhi, magmamagan ba? Sige. Nay. Ako na lang, anak. Sige. Unahan na lang sa nagyan. Kuan, hugas na kuan nila. Hugasin ng kamatis. Sige, tay. Nay, sorry gid, Nay. Sige. Perbida lang gid. O, dali lang nga kayo, Ayun na. ginakakat pa ako. Nahiwa ko ng kuan. Nahiwa ko ng paa sa baka. Sunod na po na ko hiwaon kini. Hindi paa sa Ano kanding. kagida pa ba na ko nagambal? Nalunod ko na yan. Nalunod ginatan ko ko na na. yan. Hiniwa ka mangka. Nalata na yan mangka. Pero yan, bawya pataw taw ay gyapon. Baw nanod dyan. Ano resulta ko ni siguro nilugaw. Gitilawan ko na. Okay naman. Baw si Risa di naman to. Baw nano na lang siniman eh. Hindi Hindi ba, na napagkakiki ang hindi ba lang imong... sa waya balaning bata mo na? Kayo, kita na lang gani tatlo. Matalaada mo damo pa ang customer tayo. Pinggan, way pa nahugasan. Ako na lang hugas. Saan na magkuhan ng maghugas o pinggan? Platito, bandihado. Ako mo na permanente. Biskin gani. Walay tubig. Ako'y muhugasan ng imong pinggan. Nay! Walang mahugas, Nay. Kagina ka pa nahugasin na. Ako na lang hugas. Lagi hugasan po na ko ng balde. Siya na pahugasa, bala siya pahugasa. Sige na, ako na tanan. Siya Ako na pahugasa hugasan sa yung talo. pinggan kay ikaw maghugas unya sa ako. Permanente man naghugasan. Sige lang, kay hugasan ko pa Ay, ng o, talo sige nga na, makaon. tapos ay buligi ako di o damo customer. Dami din ako makita ni nanay. Dagalain niya din akong buot kay sa gamay nga butang. Kulang pero may makita niya. Ay, nami nagidiligid Nami na lang gani magupod sa mga taga-jinsan. Sakay Roniel, sakay Sir Lloyd. Kag sa ilang duwa nga kauban. Kay lumalayas na ako diri sa balada. Risa!
Kawa ka pa natulog. Wala pa tayo kay wala pa ako nagkapanghugas. Panghugas na. Kay gabi na. Ginahuluman ko pa ang mga pinggan tay kay nagtig-agit ang mga kanon. Sige lang. Importante nga natapos na nato mga lubrahon. Tay, Sagdiilan na si nanay ni mo. nga pero lang ko ginakigan ni nanay tayaw. Kabalo na magkasa imong nanay. Ako lang pero may makita niya tay ba. Karon pa ka sa imong nanay. Ikaw tay, makita ka man niya pero may tay. Pero may mami magkita. Klaro kayo. Bisang pagpiyungan. Maayo pa ka mo tay, sana all. Sige tay, diri lang anay ako sa sige. tay, diri lang anay ako sa gawas magpahangin-hangin. Tapos sa langanay ng imong trabaho, brad. Sige tay. Okay mo sa ka na ko kay magsugod na pong nanay ni mo. Excuse me for a Sige while. tay, sige tay. Darling! Nainom na nako. 30 minutes na nagligan. Are you ready? Ah! Dali lang kay ginataktak pa. Very good. Oh, dali na. Ako'y bahala. Oh. Ako'y bahala. Tinakpa ng martilyo, ilubong. Uy! Sige, lubong gabas man niya akong dala. Ang martilyo na asa ako Sige, okay ra. Sige na. Ako'y mo gabas, Oh, ikay mo sige martilyo. na, sige na, sige na. Oh, guniti. Guniti. Lisa, Oh, uy, Lisa. ara ka dagali. Gaina pa ko diri. Kagina ka pa da. Oh, bilamkan lang idahin ka. Sama ka. Alang nga, Di dili na ko magbika. magbilang. Di, na-timing lang pag-abot mo. Bitaw, gahapon pa man ko nagpaabot sa imo. Katong bingkang nga gikan digos ba? Atag tanin ako si imo te. Natatluhan naman kada unsaon man to kay panos naman. Sige lang kayo Ikaw dala. kung ganahan ka mo kaunog panos o aslom. Di, okay lang na. Importante, Tuod ka ga? halin kong tagom. Ako'y dala diri. Unsa man imong dalaga? Dala ko diri budbud. Sige gang. Ano ka? Tama-tama na gang kay naamang ko'y bibingka. Naa kay budbud. Sige, sige. Di unsa pa imong ginahulat gang? Kaunon ako imong bibingka. Ipakaon ako ni sa Bago imong nimo, budbud. ayaw sa gang. Bago sa nimo kaunon gang pwede pod nimo ana gang budbudi sa anay. Diba? Dali lang. Maiba ta. Basta si nanay si tatay ba magpugtaw. Reza! Ganyo din Tago. Tago ko diri. Tago ko diri sa imong palda. Dali lang. Ganyo din ka. Wala ka mahuman ka. Dali lang, darling. Kay parang na ako'y nabatian rin sa silong na nagsige gusto Ay, niya. papalit ka na si Risa kay sa lawayon man na. Dali na. Ato na Sige. pagkakalunod kay Oh, Mama I'm Guy coming. Rounds. I'm coming. I'm coming. May na lang. Saka si tatay. Magawas ko diri sa imong palda. Dali lang. Dali lang. Magawas pa ka? Dali lang. Anong magawas pa? Magkanganaan naman ka diha. Dali lang magawas ko diri kay nganong naman ni Arabo diri. Nganong nakambal makakanay arabo ka? Grabe. May katubang na ko diri nga na may bunguton. Ay, sorry. Na-timing ra na kaga nga na ako diri gang nagpungko gud ko sa dalom sa tanglad. Tanglad dahon man din sa tanglad ni. Anda Ate mo. gang, Ang marag gahibi man ka. kabalo ka nga daan gang daw. Pero may lang ako makita kay nanay kag maayo lang kay ara si tatay pero hindi ako ginakigan ni nanay kang Wala nga problema. agang Na. Wala problema na. anong problema sa akon gang ha? Di ba na pag-una-unaon? Gusto ni mo, magtanan na lang ta. Hindi Kung pwede, permanente ka ginaakigan ni nanay ni mo, hindi pwede gang. pwede lang gina.
Ako'y bahala sa hindi, imo. hindi pwede kang kay basi magsamot mga hakig pa sinanay sa akon. Dili na lang mga akig sinanay ni mo kung magtanan ta. Magpakasal na yun ta. Wala na, lagi. Pati bala sa akon. Tuod ka gang, kung magupod ko sa imo gang, hindi na ko hakigan ni nanay. Siyempre, alam na, dili naman ta mag-star dire sa balay ni nanay ni mo. Tama ka gang, no? Ano? May punto ka. Sige, Magtanan na lang ta. Sugot ka. tanan. Oh, Ano ning tanan gang? tanan. All. All, tanan. Sana tanan. Sana tanan na. Ano? Sige lang gang. Pag-isipan ko, anay gang. Di na pag-isipan. Subong na Oo, dayon? Gikuha ko lang imo mga damit dito sa taas. Tuod ka? O, tidin dayon kita makadtosin eh. Mangita anay tag boarding house. Ah. Kung wala tayo makita nga boarding house, mag-stay anay tayo sa inn. Sige lang gang, hindi man na siguro po importante ang boarding house gang. Importante gang nga naay pinyahan, naay sagingan. Pwede man na Ikaw siguro ba gang. ganahan yung ka ng mga sagingan o Oo gang, kay pinyahan? ganahan magbalay-balay sa una gang. Ate, gang, asa na imong sakyanan ka? Taro sa unahan. Dali na, dali na. Ate, sige gang. Dali na. Ano? Hindi ba lang ikaw ulihi kagabi katandaw sa iya? Tudiyara mo lang sa gabi. Ano kay gaag? Ang balang kaga. Kanami git sa iya. Dali lang. Kasi padala na nagsulat din. Dear tatay, Oo, basahang sulat, basahang sulat. naglayas ko tatay. Ahol sa ko, no? Oh, hindi. Paurisa ka nga Di na ko bata. magbalik. Ay, Kaya nagupon na ko sa akong BF. sabot sing ganon sa Unsa kalang ko, no? biip. BF. Biip. Best pod. Boyfriend. Boyfriend di ay. Nagupon sa iyang boyfriend. Amo ba? Amo na kinamay Wow. sa mga permi mo ginaki ka ng imong bata. Oo, gani kay ang balang ko gani nga. Hindi ano magsige boyfriend kay pag-eskwelahan ay. Pero sa ta ba na ganyan upod na sa iyang boyfriend? Roberto. Grabe ba di nga bata si Risa man. Huwag ginagatuon sa nga akong mga paglaygay kag paghambal sa iya. Huwag sa kabalo nga tanan nga ginapaaki ko sa iya para sa iya kayuan. Sino ni iyang anobyo haw? Basta. Sino ang pangalan sina? Nawang picture ka na mo na. Oh, hindi. Si Roniel ba di ay ni? Sige lang. Sige lang. Ano sige lang. Atuan nato ni sa ilahang balay. Kay Atuan kung ni mo? Oo. Tapos, Kung makita na akong nibataan ng lalaki niya. Makita niya, ginapangita niya. Oy, Makita dali. niya, Kalma lang. Ay! Ay! Okay lang ka diri sa itong girentahan nga boarding house? Okay na ni Kang. Importante na ay bubong na ay pultahan. Nagkakabala ka ako, nga. Nga mabala ka ka. Basi sinanay si tatay bala. Daw maano nakapangita sa ako. Pero nagsulat man ako dito gang sa dingding. Ang isulat mo dito. Padalatanin ako kay Ate Charo. Anong isulat mo dito? Kasi giambal mo dito ang... Ah. Sinong nagkuha sa imo? Oo, kay nagisugid man ako sang matuod ako. Hindi bala ikaw man naghambal nga magtanan ta? Kita mo nga amo ni pero may ko ginakigan ni nanay kay
Kung magbutig ako, ang niya, bahala, makikan ka. Basta magsugid lang ako sang tuo. Sige, boss dayon. At tuon ko itong akong kailang mayor. Ano nung buot mo sing ganon ka? Pakasal ta. Wala kita sang kwarta. Ako'y bahala, libre naman na. Sa din kita magpakasal gang. Pakasal ta sa ano? Sa munisipyo. Ano ang tawagan na gang? Kuan? Anang kasal nga gitawag og uwis. Amo ning West gang Uwis. kanang West Philippine Sea. Di, uwis ba sa judge o sa mayor? Pwede naman siguro na. Di ba? Pero gang bata pa ako gang. Walay bata-bata. Ang importante, malayo kasi mong nanay nga ginaakaigan ka permanente. Sige gang. Ha? Sige. Okay lang mo? Okay na lang. Wala mahimo. Salamat kay Mayor. Salamat, Mayor. salamat Ninong Mayor. Ninong Mayor, salamat ka. Salamat. Walay problema, mga anak ko. Ang importante nga nagkasal na kamo rong adlaw, ha? Mark this day nga kamo gikasal, ha? Husband and wife, and magpakadamo kamo, ha? Sige. Sige, Mayor. Salamat gid kayo. Salamat, Mayor. Salamat. Sige na. Ang inyong binyo. Dito na mo gilid sa may kuan sa City Hall. Nakaprepara ko dito og mga upat ka lamisa. Og upat ka litson. Kamo na bahala dito sa inyong mga bisita. Kadamo gid kadamo. Wala problema basta ako ang mayor, ako ang masunod din sa mo ang lugar. Salamat. Sige. Kay napapug ko'y kaslon dito sa unahan. Ha? Ako tong kaslon tong 60 anyos. Kay marag dugay nagiwa nagkasal to. Kada mo ko na siguro ng balay. Mao na rin bala. Katoy. Tok ka. Tuktok ka. Dili na tuktok ka kay Cortina raman siya ilang puso. Sige, lingling. Lingling. Linglinga. Oy, Oh, nagulsa ka na. anong nakita mo? Ang pato. May patong sa pato. Sige, babayin na ng pato raman di ay. Pero sa likod sa pato, may tawo. Ano buot mo siya gano'n na itawo? May tawo. Ay, figure naman na itong pato. Sige lang, sudlon ko. Uy, sige magsulod ka, trespassing ka na. Trespassing. Kesagwa na! Sino to? Kuha ka mo na! Imong nanay. Si nanay. Imong nanay. Dali lang, gabuta. Gabuta kaya ra si nanay, gabuta ang tulog sa akong tiil. Ano natanggal na. Dali di nga bata ka. Ikaw nga lalaki, hipos ka kung way ka ginestorya. Ibuta baba mo. Dili mo na siya pwede makuha sa kuha. Ibuta gani baba mo. May kasara kang ipakaon sa bata ko? Ha? Sabat! Kung may ipakaon ka dalaning bata ko, hindi gid ako magpugong. Pero kung wala ka ipakaon, wala ka ikabuhi sa bata ko. Kuhaon ko ang bata ko. Bata ko, inay. May obra man ko, te. Anong obra mo? Maniho kong tricycle.
Bisan pa magmaniho ka. Kaya ko ng buyo ng bata mo. Bisan ka maniho kapag tricycle do, kaya nga akong bata ka eskwela, naging guba mo ang iyang boss lang. Pero Kag te, ikaw, wala, Tessa. wala ka ni mahimo, te. Nay, naglayas ako, Nay, kay pero may mo lang ako ginaakigan. Oo, bata mo ako. Pero nagasobra ka na, pero may... Anak, Kag wala sang adlaw nga, pero may mo ako ginaakigan. anak. Baw, Hindi ka na pagamuhang imong nanay. nagasabat ka sa akon. Wala ka kabalo nga ginaakigan ko ikaw para magmatuho ka. Kalma lang, Sita. Ay, kung Kalma. hindi ko ikaw Kalma. pagakigan, mano na lang ikaw. Kalma lang, Sita. Pinaakigan ko gani ikaw, pero nagsupak kagid sang akon mga pagtudlo, kay ang pagtudlo ko sa imo nak. Ang pagtudlo ko sa imo nak para na sa matadlo nga dalanon sa imong wasdamlag. Pero ano? Ano? Ang pagsupak mo sa ako, naglayas ka tungod kay pero may kaginaakigan, ginadisiplina? Ha? Sabta ko. Nay, Sita. Tama na na, Sita. Te, nay, di mo na pwede makuha imong bata sa kuha. nahimo ko lang ato, nay. Tuman kay kasakit. Kag si Roniel ang siya ang nag-comfort sa ako. Tinuod na, te. Nag-isa pa, te. Nagpakasal na kami. Ako, Ano? Ako, no! Nagpakasal ka na? Di ka mo nagpakasal. Manuwamin ninyo Nagpakasal kay ka Imbita. na? Abi mo manami lang ang ginatawag nga pagpakasal? Nagpakasal ikaw tungod kay naglain ang buot mo sa ako, naglayas ka? Ha? Nagpakasal ka? O, te, kasal na kami, te. Te, sa inyo nga pagpakasal, mabalik pa bala ang dati? Mabuhi mo pa bala ang bata ko? Ay, nay. Kaya ko, te. Ara na. Kaya ko. Kaya ko buyo ng bata mo. Nay. Te, pwede na mo makalakad, te. Pwede na ka mo makalakad. Gang, hindi pagama na si nanay kag si tatay, gang. Di ba kinakigang kanya permanente? Ha? Gang, Diba? subo ko pa lang naman, gang. Nga nga pag-aki kag paglaygay sa akot, kag para malagal gyapon sa akot kaayuan. Pero gang, nagpakasal na ta. Nagpakasal na ta. Ayun to. Kasi gusto niyo mong mo-testing ng akong sanggot. Dali di, anak. Dali di. Ay, bisan pa masakit ang ginimo mo sa amo ni tatay mo. Bisan masakit pa ang ginimo. Pero kay bata ka namon, hindi mo kami mabata. Hindi ko Tinood. ikaw mabatas. Tinood ka. Siguro ikaw nga bata ka, kaya mo pa kami batason sa imo nga ginikanan, pero kami nga ginikanan mo. Hindi. Makaya namon nga ikaw batason. That's why, come on, Risa. Let's go Dali home na, and di, eat anak. bahaw. Nay, tay. Hey. Suligid na, Risa. tay. Anong buti ka nun sila? Iulay na mo nga mong bata. Para bayaran ka na mo sa imong pagpakasal. Pasensya, Gang. Risa, Pasensya, Gang. anong pasensya? Anong pasensya? Sa subungan, ay Gang. Una-unaon ko, anay Gang, kung ano gid ang maayo, Gang. Pero Risa, nagpakasal na ta. O gani, Gang, pero Ay. ang pagpakasal tagang gininulsulan ko. Anong Dali buto na. yun? Dali Risa. na. Ikaw dong. Ikaw dong. Ikaw dong. Dira ka lang kutob kay kung Dira ka lang. magkukulupod ka karon. Makita mo gid ang ginapangita mo. Makita mo gid ang tatlo ka bituon kag isa ka bulan. Di ka na mag-alma. Kita ni mo niya ako 40 sanggot. Dali na. Dali na, Berto. Risa! Risa! Gang. Risa! Pasensyahin ka. Risa! Kalma lang, Parks. Kalma. Risa! Risa!
Ayay!